Mayong adlaw ngayon tanan ano sa batong programa sa TV Apologia Veritas gipasugdan sa Lay Catholic Apologists International. Uban sa ko ang cameraman Sir Julius Bisaya, sa ngalan sa ato ang pare Reverendo Padre Danson sa mga kabasisi. Ani ano sabi niyo ubos nga lagad Sir RG Sir na makiguban kaninyo sa hamubong nga panahon aron panagispot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katoliko. So mga higala may igsuon natagan pag natong igong pagtin-aw ni ining maong gitawag og mga pangutana nga may kalambigitan sa atong pag-ila kang Kristo nga matuog nga Dios. Kani pangutana, dili ba ang Dios wala may kamatayon sumala sa 1 Timoteo 1:17 nya si Kristo kinamatay man so therefore dili sa Dios. Katawa ko aning pangutanaha ani ngano man kay naay nabi pa mga Katoliko nga nisundog aning pangutanaha mo na mga iglesia. Na di ba ang Dios wa may kamatayon so si Kristo namatay man so nahog to natao ra to ang namatay ug di to Dios. Magbitaw nga naay mga butang nga wala magkasinabot ang ubang mga Katoliko tungod kay naghimo sila og ilang kaugalingong interpretation nga dili pagsabot sa pagtulunan tinuod nga pagsabot sa pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana apan dili man kana mo ato ang panahon karon sa pagtubag sa mga Katoliko nga nanudlo og di mao ato amang ning tawag anang tin-awon kining ilang pangutana nga gikan sa mahigalan nato nga naa sa gawas mahitungod ni ining ang Dios walay kamatayon si Kristo namatay man so therefore dili Dios. So kanang gitawag og pangutana nga ilang giungot nga ang Dios dili pwede mahimong tao. Tama man nga ang Dios walay kamatayon. Kung kana nga Dios wala nahimong tao. Ngano man diha sa balaang kasulatan makita nato nga gimbot ang gid sa Dios nga mahimo siyang tao. Ngano man tungod kay ang tao nakasala man sa Dios nya kay ang Dios infinite being man. So kay infinite being man ang Dios nya ang tao nakasala ni ngadto kaniya. So nagpasabot nga ang tao dili sarang makabayad sa sala nga iyang gihimo dito sa infinite being nga mao ang Dios. So kung mingon ka nga tawag anang dili pwede nga mahimong tao ang Dios until now wala tay kaluwasan. Nga naman kay ang tao dili gayud makabayad sa sala nagihimo niya dito sa Dios. Gawas kung ang sama kaniya, sama sa Amahan, sama sa Espiritu Santo, maoy munaog ang mahimong tao, mulukat nato kay pareha naman sila og value infinite being. Muna sa atong pagtuong Katoliko, St. John chapter 3 verse 16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him shall not perish, but have eternal life. So tungod sa gugma sa Dios sa kalibutan, iyang gipadala ang iyang anak. Ano ang iyang anak magyud ang iyang gipadala? Tungod kay ang iyang anak sama gyud kaniya og value. Nga unsa man infinite being, katong way kinutuban na Dios. So sa dihang nahimo ning tawo unsa may reglamento o balaod sa pisika. Ang tanang nahimugso gitagana gyud nga mamatay. So ang tanang naglungtad aning kalibutana gitagana gyud nga mamatay. Wala ang tao kay naglungtad man ang kalibutana gitagana gyud nga gitawag og mamatay. So ang Dios walay kamatayon. Kung kana nga Dios wala nahimong tao. Apan kung ang Dios nahimong tao so naa na siya kagahom na muangko ni anang maong kamatayon. Walang giingon ni Ginoong Kristo. San Juan kapitulo 10 bersikulo 18, nag-ingon, walay makahimo pagpatay ka nako. Ano man kini magyud siya mamatay. Walay makahimo pagpatay ka nako. Magpakamatay ako sa kaugalingon kong pagbuot. Ano man, may gahom ako sa paghalad sa akong kinabuhi o may gahom usab ako pagbawi niini. So, kining Dios nga way kamatayon, gibutan niya nga mahimong tao kay gusto niya nga gitawag og mamatay. Nga naman, aron ang tao, Hebrewhanon kapitulo 9 bersikulo 22, aron ang tao mapasaylo ang maong gitawag og sala. Kung nag-ingobot ang Ginoong Kristo, sa Juan 15:5 nag-ingon, kung wala ako, wala kamoy mahimo. Anong kinahanglan kita mo sandig dito niya? San Juan 14:6, sumala sa balang kasulatan, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Remember, niingon ang atong Ginoong Kristo, ako ang kinabuhi. So kining Kristo nga mao ang kinabuhi, mao ni ang gipatay. Buhat kapitulo 3, bersikulo 15, nag-ingon ang balaang kasulatan, o gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi
apan gibanhaw siya sa Dios ug kamo mga saksi niini. So ang Dios way kamatayon apan gimbut-an niya ang magpakamatay. Bisan pa nga siya mao ang tinubdan sa kinabuhi. Nga naman, kay ang Dios lamang mao ang tinubdan sa kinabuhi. 1 Timoteo kapitulo 6 bersikulo 13. So nagpasabot nga ang Dios nga way kamatayon gimbut-an niya nga mamatay. Nga naman tungod na sa gugma niya sa tao. So kung may mga tawag tudlo na ito nga mingon nga dili to Dios tong gitawag og namatay kanang tawhana wa pa niya kaluwasan. Nga naman kay kung dito Dios tong namatay wa tay kaluwasan. Kinahanglan gyud nga ang Dios mahimong tao aron siya mamatay ug mauna ang kabubuton sa iyang amahan. San Juan kapitulo 10 bersikulo 18. Nga man siya, di na pwede. Sa imo hunahuna, dili na pwede. Pero ang hunahuna sa Dios, ang hunahuna nimo dili pareho. Kung sa man di ayaw hunahuna sa Dios. San Lucas, kapitulo 1, versikulo 37. Nag-ingon ang balaang kasulatan, kay walay dili mahimo sa Dios. So, why imposible niya? Muna kung dili imposible niya nga nahimo siyang tao, dili po imposible niya ang magpakamatay. So tama nga ang Dios walay kamatayon, apan dili po nato pwede nga kining Dios nga walay kamatayon atong tugnan nga mahimo siyang tao, ang tuyo niya mao ang mamatay. So muna kita mga higala may igsuon nakabatong kasagran siyang kamatayon, tungod kadtong namatay mauman ang tinubdan sa kinabuhi. Kay kadtong namatay mauman ang Dios nga nahimong tao. Sa ngalan sa atong pari, Reverendo Padre Nelson Seno Cabasisi, kining ubos nga lagad Sir R.G. Seno, kay paring mananil kaninyong bingon, Ecclesiam Servire et Fide Catholicam Defendere. Santa Iglesia Katolika, mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan, ngaming ila sa Santo Papa sa Roma, nagisugo ni Jesucristo sa pagmando dinhi sa yuta, aron kitang tanan makapahimulos sa aging harian sa Dios. Atong pagtuong Katoliko tinukod sa